The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan ang atong susi sa tagsa-tagsa na ito kakalag. Kung napatay tinir pa diyang mga sala ba sa una, sala sa dila, o sala ba sa buhat, kining mga sala mo ay mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Dili makatudlo ang Dios sa atong kalag sa iyang kamaturan kung na kita mga sala. Busa, gimanduan kita sa paggamit niya ng atong nakatunan nga prinsipyo nga ana sud nga diha sa 1 John 1:9 nga nagaingon kana sa in English, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Busa, human ni mubuhata ka na, ikaw mapunan Espiritu Santo, gandam na sabi ka sa padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Panikaw higala, nga wala pa'y kaluwasan, gidapit ka. Tumuo ka kang Ginoong Hesus, o ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. So, manimubuhata ka na, ikaw makasalmon na usab sa atong pagkabuhaton, pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom, magampo kita. Let us pray. Amahan na mga Diyos, nagkapasalamat kami kanimo sa makausapang imo kaming gidala dinhi sa among pagtuon sa pulong sa Dios. Pinagi lamang sa grasya nga kami nakadangat niining hangtod ni higayuna, kay ikaw na pa may plano sa tagsa-tagsa na mo kinabuhi. Busa, nagampo kami o Diyos nga pinagis pag gahom sa Espiritu Santo kanamo, among mapupo ang dugang pang mga prinsipyo, mga pagtulunan gikan sa imong mga pulo nga among pagatunan ning adlaw. Tangtanga mga babag nga sa among nauna, hatagi kami niya ng pag-concentrate sa imong igatudlo ka namon ng adlaw. Kinta na namong ipasalamatan sa ngalan ng Ginoong Jesucristo. Amen. Mayong adlaw kaninyong tanan mga higala, mga kaigsunan nga isig ka magtotoo o kanatong mga nagapadayon gayud sa pagtuon sa pulong sa Dios nining atong ministry pinagi sa YouTube. So, unas tanan, sa di pa kita magapadayon sa pagtuon, magapasalamat kita sa Dios sa iyang paglugway sa atong kinabuhi, for extending our life, a vivid indication that God has still a plan, a wonderful plan for our life. Therefore, aniya kita karon, askil, we are alert, in good health, with a clear mind, sanag ang atong pangisip, buhi pa kita, nagaginawa pa kita, kining tanan tungod lamang sa kaluoy, gugma, kortesiya o grasya sa Dios. Dili kita takos gani nga mabuhi. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it. Kay kining grasya man. So karon,
atong ipadayon ang atong gibiyaan nga gihisgutan kagapon nga bahin kini sa atong dugukan sa atong hilisgutan nga giuluhan og how to be a winner in this life and in the next. Unsaon nato pagkahimong mga mananaog niining kinabuhi og sa sunod nga kinabuhi. Ug ato man tong bat-bat kanimo ang mga paghubad o ingon ta the dictionary defining a winner. Ang usa ka mananaog nakasugakod siya sa iyang pagpadayon sa pagkabot siyang tumong, nagmalampuson siya, kay nagmakugihon man siya, panlimbasog man siya, so nahimo na siya karon sa gidaig, ana na siya ay katakos o gumikan sa iyang sugakod yun. Hard work with hard work. Karon ang ayan na siyang daygon, kaya na naman siya katakos o gikugihan niya sa pagsugakod. O ang usa ka mananaog, a victor, especially in games and sports, one that wins admiration, pagdaig. O niya pa, atong idugang kini nga na gani kini mabasa to sa libro ni Josue, Joshua, Kapitulo 1, versikulo 8, kanang maong bersikulo nagahisgot bahin sa kalampusan o kauswagan about success and prosperity. Ang success diha, ang kalampusan diha, sa original nga Griego nga pulong, mawang sakal, S-A-C-H-A-L, sakal, kana nagpasabot og kalampusan. Og ang kauswagan, prosperity, mao ang Greek word nga sala, S-A-L-A-H, sala. Now, kung maghisgot ka ni kitag kalampusan, success, it is always connected with God. And you see, God is the source of success. Siya man gyud. In fact, He is the author of successful men, author of winners in life. So, kung dili nimo itutok ang imong pagtagad ngadto sa Dios ug sa iyang pulong, then why ingnon ta dili kinta bugos og timos og tinuod nga kalampusan ang imong maangkon kung wala ang Dios. So akong balikon nga siya ang tinubdan sa pagkamalampuson o pagkamadinaugon. Mao na nga kita kanunay yung gipahinumduman unsa ka mahinungdanon sa pulong sa Dios. Pandaghan man lagi karong panahon ang walang gyud pagtagad o walang gyud sila manumbaling sa pagtuon sa pulong sa Dios, kay lagi lain mang ilang mga pasiuna sa kinabuhi. Lain mang ilang pasiuna. Basta lain na gani imong pasiuna, dili na ang Dios ug iyang pulong, then you are not going anywhere or you are going nowhere sa imong Christian life. So, kining atong paghisgot niini, kanunay ning ingnon taagi og pagpahinumdum kanato, paglabas sa atong panumduman, unsa ka mahinungdanon og unsa ka kritikal kining atong pagkinabuhi, ang mga paagi sa Dios nga gisangkap niya. Kung ikaw ay pagtagad niini, di mao lagi nga kung giingon nimo nga di mo makamot ang imong tumong. Kitang tanang mga magtotoo
paklaro gyud, gipatinaw gyud sa pulong sa Dios nga hatagan natong pasiuna ang iyang pulong. Mao bitaw nagsulting Ginoong Jesucristo, if you love me, love my words. Kay mao man na, hindi man na nimo buwag. So daghang mga tao laging mo claim nga sila mga Kristohanon o midawat na kunuhay. Okay. Mituo ka naman kang Ginoong Jesucristo. Ingon nga imong manluwas. Luwas ka. Wa man tay lalis niya na, way lang tugi niya na. Kay kung mo pa salig ang Dios, musaad ang Dios kanang saara, kasaligan, kay gikan man sa source niya na nga kasaligan, o tungod kay Dios siya nga hingpit, unsay iyang gisaad, iya gyud ang tumanon. He keeps His word. Basta? So mao na nga kung siya musaad, iyang tumanon, kay kung dili niya tumanon kana di na siya Dios. Therefore, usas kinaya sa Dios mao nga siya matinumanon, faithful, siya hingpit nga pagkamatarong, siya ang labaw makagagahom, siya ang hingpit nga gugma. Di na gani siya kinahanglan nga muhigugma. He does not need any object to love because He Himself is love. Siya mismo gugma na. Siya ang source. Therefore, gawas pa niya na siya kinabuhing walay katapusan. Siya labawng makagagahom. Siya nasayod sa tanan gayon. Siya anaa sa tanang dapit. Wa gyud kay kaiskapuhan. Siya dili na mausab. Siya mao gihapon kaniadto karon ug hangtod sa kangturan. Ug siya ang kamaturan lamang. Siya lamang ang kamaturan. So mao kini ang angay nga masilsil na gyud sa atong limpatakan, sa atong kalag. Kay mao kini ang ugmad gayud sa atong pagtuo sa kang Ginoong Jesucristo nga, of course, that is the first step that you have done by stepping the first unang lakang nga mao ang pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Mao nga naluwas ka, gumikan kay imong tuuhan ang iyang pulong diha nga tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31 o uban pa mga bersikulo sama pananglit sa Juan 3:3, gawas kun ikaw magpakatawo pag-usab dili ka makakita sa gingirian sa Dios. O gawas pa niya na diha sa mga buhat 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Okay. So mao kana ang mga bersikulo nga patinaw kanimo nga aron ma-develop ka ng imong pagtuo. See? Unsa gisulti sa Romans 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Nanana. So pagtuon, pagtuo, pagkaton, dawat niini, aron imong magamit. Akong balikon ang prinsipyo. Dili ka makagamit sa kabutang nga wa nimo unsa. Wa nimo mahibaw. Okay? Wa man nimo tun-i. So ka mahibaw. Mao bitaw gikinahanglan kanimo ingon nga Kristohanon. Knowledge. Balik-balikon yun na, knowledge. Kahibalo. Nga kanang maong kahibalo sa imong pagtuon niya na pinagis pag gahom sa Espiritu Santo diha sa imong kalag, then unsa
imo na ka nang magamit, kay imo namang nakatunan. You see? Ayaw ni kalimti kaning prinsipyo, study, learn, and apply. Study, learn, believe, and apply. Tuni, katuni, tuohi, gamita. Maura ka ng panahon na nga magamit nimo kay imo namang gitunan, imo namang katunan, o imo namang gituhuan. Kasi mo ka na ang Yahweh. Nga, well, of course, this is not, this is an open secret. Okay? Nagihatag sa Diyos nga, unta, mahiluna kita niya ng mga policy o mga lakang nga sarang na itong pagasundon. So, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Mao na nga, kay human kita maluwas, gikinahanglan nga kita moagi kita some kind of rehab. Kinahanglan rehab niya itong panguna-una, kay gikan gutas pagkadili magtotoo, gihanukan ta na puno ng atong pangunahon ng mga tawhanon, kalibutanon. So, mao na nga, bisag unsa imong buhaton, ingon nga Kristohanon nga, way so diha ang imong galamhan nga mga pulong sa Dios, o man kay nakatunan, wa kay magamit. Basta? Prinsipyo na, that's a very practical principle gani. In the human viewpoint gani ka na mahimo na sa mga dili magtotoo, nasayod po sila niya na. Kinahanglan ang pag-ila sa usa ka butang una nimo gamita. Di man mahimo lagi mo gamit kag wa nimo mahibaw eh. So mo na ang buti pasabot dinhing mga principle. Kaya nga tugong tumong kay mao man atong dugukan sa tong paghisgutan may tungod sa pagkahimong mananaog. So we have to follow all the necessary steps in order for us to reach our goal. Di man na nato na. The common goal of every believer is to reach spiritual maturity. O kamong bag-o pang nakasunod ning atong Bible study through the YouTube, nining ministry, then ako kang sultihan nga ang pulong sa Dios ra mao ang Yahweh nining tanan. Nga ikaw makakabot sa imong tumong nga buot kang mahimong mananaog. You want to become a winner in this life. See? This is an open secret akong balikon. Open secret kining gihatag sa Dios kining mga lakang nini. You see? O kini bunga kini, byproduct kini sa mga nagmakugihon sila pag utingkay, pagsusi, pagsiksik sa original yung buti pasabot sa mga pulong sa Dios nga giimprinta diya sa Biblia. Di man ni nga ang hunahuna sa Dios gisuwat sa mga author sa Biblia. Okay? Gisuwat kini nila pinagi sa pagtuga sa Espiritu Santo kanila. Wagod ang ilagong way of writing watanduga sa Dios apan diha nagitugahan sila nga maiisuwat nila kay mao'y hunahuna sa Dios. So mao kanang hunahuna sa Dios kanang naimprinta diha sa Biblia. Kasabot ka? Hunahuna ka na sa Dios. 1 Corinthians 2:16 ingon nga, but we have the mind of Christ. Ang hunahuna ni Kristo na giimprinta diha sa Biblia. Kung imo nang basahon, tun-an, katunan, unya imong tuuhan, mo ang daog diha. Kaya sige lang kag tuon diha, nagakatuon ka na, nagkaibaw ka na, apan mo man nimo tuuhi. Naway pos gihapon. You see? It's all in vain. Ug mahug lang ka na, ug academic knowledge ka nang naani mo diha. Mahimo kang
Maayo ka makiglantugi diya sa gawas. Lihiro ka naman ka. Uban pa, maingon pa ganig. Napag-iilang pagka mapahitas o ang Biblia, memorize na ako na. You see? Unsa ako man na? Ug tanaw ni mo na ka ng pagkasultiha. Pagkatunuha. Di ba na pagka mapahitas on? God's virtue, He is teaching us, is the virtue of humility. Pagka mapaubsanon, numdum ka sa prinsipyo. The way up is the way down. Magpaubos. Kinsa man ang modilog yung pagka mapaubsanon. Si Ginoong Jesucristo. Mapaubsanon. Malumo og unsa tong gisulti diya sa Biblia? I am meek and humble of heart. You see? Siyang modelo. O niya kay ato naman siyang gidawat, gituuhan, atong sundon ang iyang mga pulong. Namaw na. O sa pagsunod ni mo niya na, lakaw ka na paingon sa imong tumong sa pagka mananaog. Kay ang pagka mananaog, dili ang pagka binisaya na gyud ang mga street language nga mo yung ambugiro. You see? Mapahitas on. Ambugiro. Kinahanglan ang atong pagka mapaubsanon. Sunod ta sa modelo nga si Ginoong Jesucristo. So, by studying God's Word, we're studying His mind. Atong gipasud sa atong hunahuna, ang iyang hunahuna. O, kantong atong gipanghisgutan, balik-balik na to ni, kaya ro masilsil yun. Nagkinahanglan na to ang develop nining atong pagtuo. And this pagtuo can only, Romans 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Pagdungog, pagtuon, apil naman na, pagtuon sa pulong sa Dios. Ang imong pagtuo ma-develop. Faith cometh by hearing. Ang sao man imong pag-develop sa imong pagtuo nga man kay pagtuon. You see? Mo kani nga itong gihatag emphasis yun. O niya, kay sa atong pagtuon na, padayon natin sa pagtuon, kabot na nato ang pagkaokupado kang Ginoong Jesucristo. Pagkaokupado sa iyang pulong. O, nanam na, ikaw nagkaduol na sa imong tumong. Your goal. You see? Na mao ang pagkamananaog. No, kini nga itong tumong. Unya kay mananaog ka naman, padayon, kay ikaw overcomer na ka, nikao. Overcomer. You become doctrinally smart sa imong pagtuon sa doktrina. Ma-doctrinally smart ka. O spiritually mature. So, sa akong giingon, you become a nikao, an overcomer, and you know how to identify, anticipate, prevent, and solve your problem in life. Thus, you become a problem solver. O ikaw bahin na sa kaligunan nining nasod. You become a part of the nation's pivot. So, you are a winner believer. So, do you want to become a winner in life? The choice is all yours. Imo ka ng choice. Imong kapilian ka na. You see? Now, always be aware nga ang plano sa Dios, anaan nimo makatuni diya sa imong pagtuon sa pulong sa Dios. Na diha gid latid tanang mga paagi pagsunod din ang plano sa Dios. God's plan is the best and the highest.
Huwag makalupig, of course. Kaya ang naghimo na ng maong plano, Diyos man nga hingpit. You see? God's plan is perfect because He is perfect. Because His plan is perfect, only a perfect person can produce a perfect plan. Since God is perfect, His plan is perfect. Naman ang prinsipyo diha. Hingpit gud siya. Sa diha mohimo siyang plano, kanang maong plano hingpit gyud. Perfect ang bud pansabot. So, always be aware that the plan of God, ang plano sa Dios, runs every person's life. Okay? And when problem or problems come sa imong kinabuhi, ingon nga magtotoo, anaagyoy, unsa? Kay pag makagamit ka sa imong nang nakatunan. You know what I mean? So, tungod kay naman kay nakatunan di pulo sa Dios, then na kay magamit sa pag-atubang, pagsugakon to confront any problem in life. You see? Kaya naman kay capacity for life. We always emphasize this, capacity for life. Katakos sa pagkinabuhi. Kay sa imong pagkamapaubsanon, mapainubsanon nga to sa Dios, then kinsa man ang author of promotion. Who is the source of promotion? Ang Dios. Why lain? Tingali mo yung kagi-promote man ko sa akong supervisor. O gi-promote kasi mong supervisor, you have to, you have to evaluate, you have to make some kind of pagsusi sa imong kaugalingon kung kinang maong pag-uswag sa imong supervisor gikan ba gyud na sa Dios. You see? You can discern, you see? Maalinggatan nimo dayon kung gikan kini sa Dios kining maong promosyon. So, di po ka makaalinggat o ka nagikan ba sa Dios o gikan ba sa laing source, kung wa ka lagi magtuon sa iyang pulong. Always be aware of the principle that God promotes the humble but demotes the proud. Mao kanang prinsipyo diha. Because God is the source of promotion. He is the one who gives promotion to anybody. Ang Diyos ra. And when God promotes somebody or this believer, because of his being a humble person, then He is going to promote. God promotes the humble but demotes the proud. Remember, there's only one model winner. Diya usarag yun ka modelo nga mananaog. And the only celebrity in the whole universe, si Ginoong Jesucristo ra. Kadaghang mga celebrity ning kalibutan na. But all these celebrities will just fade away. Mahanaw ra. Mangawa ra. Only the Lord Jesus Christ is the unique celebrity in the entire universe. Ang titulo ni Ginoong Jesucristo nga mao nga atong modelo, He is the Redeemer. He is the Savior of the world. He is the mediator between man and God. He is the Good Shepherd. He is our rock and our salvation. Our only hope in this present life and in the life hereafter. Siya ra gyud ang atong paglaom. He is the creator of heaven and earth. Siya gyud nagabuhat nining tanan. My only best friend, si Ginoong Jesucristo. Unsa pa? My only God and Lord. He is the King of Kings and Lord of Lords. He is the Prince of Peace, Prinsipe sa Kalinaw. He is God's
indescribable gift to mankind. Na kana sa 2 Korinto 9:15. Siya nga itong tutukan. Now, okay, so mao kini ang atong sigig hisgot karon tinuod na gyud, klaro na gyud sa atong panumduman, sa atong kalang nga ang kinatibuk-an niining atong gipanghisgutan nga mga espirituhanon nga mga paagi gikan sa Dios, ang kinatibukan nini, ang package niini will result in your production of doctrinal orientation. You as a believer, you get oriented to everything in life. Mahiluna ka na. For example, sa kinabuhi, mahiluna ka na. You are oriented to life, oriented bahin gani di lang kay sa kinabuhi kundi sa kamatayon, na oriented ka bahin sa kaminyoon, oriented ka bahin sa imong trabaho, sa imong pagkaon, sa imong panimalay, sa paghigugmaay in romance, sa imong pagkatuog in social life, panginabuhing social, tanan kini bahin sa kinabuhi, everything in life. Ang doctrinal orientation, doctrinal objectivity about people and things, and we already know, nahibaw na ta sa doktrina nga na tun-an na to atong balik-balikon lagi kini nga ang mga butang ning kalibutan na dili makahatag og kalipay. Ang mga tao dili makahatag kalipay. Kinsa ra man na makahatag og kalipay? Ang Dios ra. Nakadungog ka? Ang Dios ra, only God can make you happy. Mabita na akong mga amigo, akong pangutanong, malipayon ka ba? Bay? Malipay, are you happy? Well, di magyud ka magkatubag sa tukma gyud nga. Kaya naman kay mga kagulanan, mga suliran, nga nagahulga sa imong pagkinabuhi. So, dili ka malipayon. Kasi, mao ka na nga, ang ato kining mga praktikal niya itong ipanghisgutan din, panalitan, ang imong asawa, ikaw ba na? Tutukin imong asawa. Gidisenyo ka ng imong asawa to be a fabulous blessing. Fabulous blessing. If diha, if she is the right woman, nga na haluna na gyud diha sa pulong sa Dios. Okay? I will repeat. Your wife is designed to be a fabulous blessing if she is the right woman who is plugged to the Word of God. O ikaw po asawa, kanang imong bana is designed to be exactly that. Kini naghisguta kining imong pagka-oriented na in everything in life. Now, ang Yahweh, the key to a successful marriage, as we know, from doctrine, mao ni atong nakatunan sa doktrina, mao ang spiritual life sa asawa o sa bana. Okay? The spiritual life of both husband and wife. O kita nasayod na sa triangle of marriage. Unsa man tong triangle of marriage? Una niini, physical attraction. Ikaduha, soul rapport. O ang ikatulo, spiritual life. Niining tulo, ang spiritual life, yun ang labing mainungdanon. And in fact, mo kini ang Yahweh. Now, okay, ato rin kong isgutan pag-usap kining critical pathway nga critical nga atong kaagian sa atong pagkinabuhing Kristohanon. Now, sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos, pagpanlayon sa
sibog sa unahan ingon nga mga anak sa Dios. Ma-develop, maugmad ang imong doctrinal confidence sa Dios. Okay? Magkaanam. Kaanam gyud ang imong pagsalig na gyud sa Dios. Ug kini magagiya kanimo, magaganoy kanimo ngadto sa imong pagbaton na gyud og pag-angkon na nimo og doctrinal courage toward man and circumstances. Yeah. Na kay kalig-on, kaisog, doctrinal courage, doctrinal, ambot pasabot. Gikan sa pulong sa Dios ang imong kaisog karon. Og sa imong pag-atubang sa tao o sa mga circumstances kinabuhi. Inomdom ka ni Abraham. What Abraham had was his doctrinal confidence in God. Mao to iyang gipanag-iya. Mao ito iyang gibatunan sa iyang kalag. Nasayod siya nga niyadtong iyang paghalad na sa iyang anak na si Isaac, iyang anak. Nga when he went to offer up Isaac, his son, that God could not fail him. Nasayod siya kini si Abraham nga si Isaac had to live. Okay? Whether God wanted him to go ahead and sacrifice ni Isaac as a burnt offering. Now, Abraham is going to stand there and God is going to resuscitate him. Nga pabuhion siya. Abraham already saw it happening. Nga naman itong naingon man ito tungkol sa doktrina nga diya na sa iyang kalag. Si mo kadto ang nakapahimong tataw sa iyang pananaw. Sayod na siya. He saw everything that is going to happen. That's what gave him doctrinal courage to go through with that. Mato'y nakapalahutay niya. Well, bisag kinsang magtutuo without doctrine, moingon gyud nga noon sa man ni Abraham. Unsa man na imong gibuhat Abraham? Ngali ila lang yung pugnan ni Abraham. Ayaw na buhat tao eh. Just as numdum ka pa ni Pedro, kadto si Pedro, Apostol Pedro, misuway siya sa pag-unsa, dissuade Christ and going to Jerusalem. Iyang gipugnan ang si Ginoong Jesucristo sa pag-anto sa Jerusalem. Ug naana nimo basa sa Mateo 16. And aron unsa gipugnan niya si Ginoong Jesucristo sa pag-anto sa Jerusalem, and in dying for the sins of the human race, nakadtos Pedro ang tunguran na himong stupido. You see? He became stupid. Yan ang panahon na. Now, mo ka na. Tutuki ka na. You want to be a stupid or smart in life? Doctrinally. That's what I mean. So, tutuki ka ni. Ang sunod ni ang sa imong pagpadayon, pagkamalahutayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos, it produces goal orientation. Ugmad ka na sa imong pagkahiluna na gyud nga tungod sa imong pagkamapaubsanon o imong punting gyud sa imong tumong goal orientation nga sa diha nga ikaw nga magtutuo nasayod masayod ka what you are trying to do in life. O ang grace orientation, that's called humility. Mao na laingan sa grace orientation, humility. Kining maong humility, pagka paubsanon, kini maga-produce og inner beauty. Sulod nun nga katahom. And it produces control of the details of life. Nainom ka ba? Ito na nangisigutan na pa. Mahinong danon pag yung balik ko. It produces control of the details of life. Makakontrol ka. Ikaw mo'y nagaduma, dili kay ikaw dumalahon. You know what I mean? Ayaw pagpadumala sa mga detalyes kinabuhi.
So, ang grace orientation, the other name is humility. So, mag-develop ka ng inner beauty o nag-produce ka na og control. Pag-control nimo, pagdumala nimo sa mga detalye sa kinabuhi. Ug ikaw, mahibaw na, you're going to know how to run your life. Kamao ka na. Unsaon nimo pag-unsa? Handle sa imong kinabuhi. You are going to know how to handle your life. You know what to do with money. Sayon ka na. Mahibaw ka na paggamit niya na. Mahibaw ka what to do with material things. Saan niyo pag-handle kini mga material nga mga butang. He knows what to do with work. He knows, now I'm talking about the believer. A believer with doctrine knows what to do with social life. He knows what to do with the Word of God in his life. Why? Nga naman, tungod kay ang pasiuna sa iyang kinabuhi, mao man lagi ang pulong sa Dios. Basta mao na imong pasiuna, your priority is the Word of God, then mao ka na. Naa ka na pagka, mao na, gingon na to. In short, doctrinally smart. Ang pulong sa Dios ba iyang pasiuna? Ngining maong magtutuo nga itong gisgutan. The rest of the things are details. Mga detalyera. Name anything. Detalye. Ang pulong sa Diyos ragyod ang mahinungdanon sa tanan. So, ang usa ka magtutuo nga puno na sa doktrina, puno na sa kaalam diha sa pulong sa Diyos, mga doktrina, he controls. He masters the details of life and never be a slave of those details. Dili gid siya may ulipon yan. It's because of Bible doctrine, resident now in his soul. O kana nagatuyok-tuyok na diha sa iyang panimuot, the stream of his consciousness. Ug mao kana. We are talking about that successful winner believer. Mo kani nga itong gisgutan. Ug ang Dios wants to maximize the imputation of blessing to you as a believer in phase 2. Mo ni kaumuton sa Dios. Nagahuwat ra siya sa pagbubo diya kanimo siyang mga panalangin. Mao na gusto niya nga to maximize sa imong pagkatunog dugang nga mga kamatuoran diya sa Biblia. The Bible doctrine nga itong gisgutan. The more the Bible doctrine you have, the more blessings nga nagahuwat na kanimo. Dinhi pa sa phase 2, dinhi pa sa kalibutan. And kining maong temporary blessings dinhi. Blessings in time na. Ang imong dawaton didto sa eternidad sa phase 3 na full reward. Hingpit tibuok na. Hingpit tibuok. Ang imong dawaton didto sa phase 3. Unsa gisulti sa 1 Pedro 2:1. 1 Peter 2:1, abriya imong Biblia diha. I hope magdaham og Biblia kay mao man kini nga tong textbook. Kay Bible study gud ni nga tong ihimo. So abli 1 Peter 2:1. Umasahon kini sa in English. Okay, ready ka na? Therefore, now kining therefore coordinating conjunction kini. Okay. Therefore, having set aside all evil, all malice, or guile, verbal deceit, kining malice, guile, verbal deceit, all hypocrisy, meaning a phony communication, envies and jealousies are all evil communication.
the sins of the tongue, envy, jealousy, pride, or mental attitude sin. Ang mga sala sa dila, example nini, lying, deceit, human viewpoint communication. Okay, sins of the tongue. Now, atong tutukan kini ha, nga kining mga butang nga mga malicious, guile, verbal deceit, hypocrisy, envy, jealousy, mao kini ang makaunsa, makadaot. It will spoil and it will damage sa imong unsa, imong pagtutok ngadto sa imong tumong. See? It will prevent you. Mao nang you have to be discerning na pod. Magmaalinggaton ka na. Magpaalinggat ka dayon, makabantay ka dayon. Now, gikinahanglan ang atong desire, positive volition kanunay sa paggunit gyud, pag kanunay yun imong kuptan ka ng doktrina nga na diha sa imong kalang, o imong gamito na aron sa ingon makasibog ka kanto sa imong tumong gayon, o sa imong pagpadayon makakaton kas dugang pa mga kahibalo o kaalam diha sa pulong sa Dios, o mao na kana nagaanam-anam ka na o kanang abot sa imong yung tumong, iganoy ka sa mga pulong sa Dios, kamatuoran, mao na kanay magatod kanimong hinay-hinay. O sa laing bahin, kita God nga mga katawhan in general, believers and unbelievers, tinuod nga why bisan kinsa kanato ang nagkabata nobody's getting younger sa matagutlo o gutling sa atong kinabuhi. Ang tinuod nagkatiguang hinuon kitang tanan, okay? Apon mahimo bayan nato ang pagkamapasalamaton sa daghang mga kaluoy sa Dios, the mercies of God. Tinuod man nga may bintaha ang pagkabatanon, sila advantage, apan uban sa atong Panginaron, mugawas gyud gikan kanato kanang sulod nung kalipay sa paghinuklog, sa pagkamatinumanon sa Dios. Atong maalinggatan, natural, atong mailhan ang pagkamatinumanon sa Dios. Ngari kanato. Hinumdum ka ni David. Si David, nagpahinumdum kanato diha sa Salmo 37:25. Psalm 37:25. Siya nagsulti nini, karon tigulang na ako. Apan sukad sa akong pagkabata, wala pa ako makakitag taong matarong. Ambot pasabot, spiritual believer kining iyang gipasabot ini. Wala pa ako makakitang taong matarong nga gipasagdan sa Dios, o mga anak nga matarong nga nagpakilimos. Ambot pasabot nga why spiritual believer nga pobre o kabos o nagpakalimos, nagpakilimos. Wala. Now, karon sa atong Panginoon sa atong Panginoon karon, okay, tutuki ang imong Panginoon, your age. Hinuktuki. O imong mahibong ka ngano, nga wag yun kabiyay sa Dios. You see? Wa ba mo abot na si mong nauna sa imong Panginoon karon? Nga wa magyud kabiyay sa Dios. Gisangkapan magyud ka adlaw-adlaw. Makakaon ka mas makatuo sa kaadlaw. Gihatagan ka mga biste. Gihatagan ka magmayong panimalay. Gihatagan ka mag-imong balay, imong home, ang imong
panimalay diha sa sud sa imong balay, gihatagan ka, mas gisangkapan ka. Tanawa ang unsa pagka matinumanon sa Dios sa iyang pagsangkap kanimo. Unsa gisulti sa Philippians 4:19? My God shall supply all your needs according to His riches and glory in Christ Jesus. Na, isangkapan ka. Na, hinuklog mang yung kanini. Huwag yung kabiyahe sa Diyos. Tinuod nga. Gitugutan niya nga mga tubang tang mga kalisdanan sa kinabuhi nga usahay gani makaingon tag murag dili na ko masugakod apan karon nasayod ka na kadto di ay silang maong mga hulga sa kinabuhi nagaugmad ug nagaumol hinuon kanimo sa imong kinabuhi espirituhanon. You see, mao nang ang usa ka magtotoo nga mga tubang o mga suliran moingon dayon og ngano maning gitugutan man ni sa Dios kanako, why did God let this happen to me? Na kun ang usa ka magtotoo moingon ana mura ka na og kanang he is displaying his ignorance. You see, murag unsa ba wa gyud niya tuohi dayang pulong sa Dios. You see, tapaw ra di ay. Kaya bisag unsang, you see, timan ini, anything that happens in our life, God always has a reason, He has an explanation, and He has a solution. Nakadungog ka? Bisag unsa nga imong atubangon mo sugakod ka, magakalisod-lisod gani ka. Ang Dios naay unsa? Naay hinungdan nga iya kanang padangat diha nimo. He has a reason, He has an explanation. Diha sa iyang pulong, and He has the solution. Mao kanang ayaw na nakalimti. Ang Dios kanunay yung nagatipig nimo. He is keeping you. Ug sa ngayon nga ikaw masukamod, you will fall, stumble, ikaw sayod nga sapwangon kaniya siyang kamot. You see? He is going to keep you, hold you with His hands. Na sa versikulo 24 diha sa mong gisgutan nato. Prinsipyo. Prinsipyo. Samtang nagapadagan ang mga kung nagadagan ang mga katuigan, nagkasamot usab ang pagkamatinumanon sa Dios. Prinsipyo na. I hope you won't forget that anymore. Samtang nagadagan ang mga katuigan, nagkasamot usab ang pagkamatinumanon sa Dios. Dinhi lang una kita kutom ning atong paghisgot nini, atong ipadayon kini ugma sa pagpadayon sa atong pagtuon sa nining atong tuki nga pagtulunan nga mao ang how to be a winner in this life and in the next. Magampo da. Balaan na mga Diyos. Nagapasalamat kami kanimo sa imong pagtudlo kanamo sa dugang mga kamatuoran. Masarang namong tuuhan o among gamiton sa among kinabuhi. Ubani kami o Diyos sa among pagbuwag-buwag. Dada kami pagbalik ning among pagtuon sa pulong sa Diyos. Niining Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin kining maong ministry o Diyos. Kay dili kini makalahutay kung wala ang imong paggiya nini. Salamat nin tanan o Diyos sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.